So may buntag na usab no, liana po kita aron sa pagpadangat sa pulong sa Dios karon atong hisgutan ang for content of the Bible. So unsa man ni siya? So mo ni siyang history, moral teaching, prophecy and fulfillment. Karon mo adto sa history. Kaning history mo ni siya ang warning and example no. Isip nga warning sa tuwa nga dili nato sundon ang pagkinabuhi sa unang mga chosen people sa mga Kristiyanon. So atong basahon sa first Corinto chapter 10 verse 9 to 10 mo ning giingon ni Pablo sa taga Corinto. Dili nato sulayan ang Ginoo sama sa gibuhat sa pipila, busa gipamatay sila sa mga bitin, no? Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila nga gilaglag sa anghel sa kamatayon tungod nini. So mao nang mga kinabuhi sa mga chosen people sa dihang si Moises iyang gikuha ang mga chosen people dito sa Ehipto. So ingon ana ilang ginampo, grabe ka bagulbulan bisag na kita na nila nga naang Dios ang ilang pagtuo. Na sila pagtuo pero wala gid sila mosunod sa Ginoo. So mo nang hinungdan niya nangalaglag sila. So mo ta sa moral teaching. Unsa man ning moral teaching? Mao ning to be equipped for every good work. So mo ni ang moral teaching. So ako ang basahon diha sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17 matud ba ni ang tibok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo maandam sa tanang maayong buhat. So mao ning katuyuan sa moral teaching no nga kinahanglan equip ta, matudloan ta para sa asa, para sa ining kinabuhing matarong, no? Walay lain mo ni ang katuyuan sa Biblia. So matud ta sa prophecy, no? Matud ba din ni sa John chapter 19 verse 30, human nakatilaw si Jesus sa suka, mingon siya, natapos na ang og miduko siya og namatay. So kung aton tanawon si Jesus ang nakatuman sa Old Testament prophecy, no? Mao nang giingon diha nga natapos niya, natuman niya ang Old Testament prophecy pinaagi sa dihang gilansang siya sa cross, no? So mauna ang naka-prophecy sa iya tungod sa katawhan nga nagpakasala og kinahanglan nga tubuson gikan sa kasuko sa Dios. Amen po ba? So moadto ta sa New Testament usab nga fulfillment, no? Matud ba diya sa gipadayag chapter 21 verse 6, og mingon siya kanako natapos na ang tanan. Ako ang Alpha ug Omega, ug ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang giuhaw hatagan kong tubig sa nga walay bayad magikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. So amen. So mauni siya na no ang katumanan sa sa New Testament din si Jesus na ingon natapos na. So mauni gitawag nga